Kumusta ho nato mga kapuso ang kahimtang sa duha ka mga masuso nga gilabay sa dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Hulyo 2022 ug Agosto nining tuiga. Pinagi sa live report ni Luan Merondina. May unsay update. Lan usa kini ka good news kay kapin sa usa ka tuig lang sukad mapalgi ang kaniadtong 5-day-old baby girl nga gisud sa usa ka sako o gibilin sa usa ka bakanting luna sa Barangay Paho karon aduna na siya mga adoptive parents. Niadto lang Miyerkules, Oktubre 11, formal nang gitugyan sa iyang adoptive parents si baby Fatima Pulgo. Fatima Pulgo ang gihatag nga founding name sa masuso nga nakitang gisud sa usa ka sako o gibiyaan sa Kalibunan haduol sa Mactan Air Base Barangay Paho niadtong Hulyo 23, 2022. Fatima kay natunong kadto sa fiesta sa Mahal nga Berhen sa Fatima ug Pulgo kay mao kanang apelyido sa social worker nga nag-atiman kaniya. Option na sa tuwang adoptive parents, sa iyang adoptive parents, no? Kung i-retain ba iyang pangan or ilisdan, no? Ibigpabunyag nila sa maong bata. Samtang gihikay na usab karon sa CSWD Lapu-Lapu City ang mga dokumento alang sa foundling registration sa masuso nga napalgang gisud sa usa ka eco bag o gibitay sa usa ka motorsiklo nga nagparking daplin sa karsada sa Barangay Poblasyon niadtong milabayng Agosto. Ginganlan nila siya og Bravery Pulgo. Matod sa CSWD Lapu-Lapu City, sa mga adunay planong mag-adapt og bata, mamahimong mo direkta sa ilang buhatan aron magiyahan sa mga angayang buhaton. After you go through the process, it's the SWD who identifies kinsa imuhang bata nga pwedeng ma-adapt. So dili siya predetermined nga ikaw ang magbuot nga ganahan ko aning bata nga man akong gusto nga i-adapt, no. So it's usually the SWD who identifies kinsa nga bata ang imo ilay mo matching. Lan hangtod karon wala gihapoy lead ang kapulisan sa mga ginikanan sa naasoyng duha ka mga masuso. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.